Gi-sum up na ko ni mga igsoon kini siya niagi ni og tulo ka message sa wali na ko mga igsoon. Tulo ni siya ka series sa wali sa atong paghisgot o karon himuon na ko ni nga isa ka himuon na ko ni isa ka mensahe ning kagabion nga mo'y atong balunon no sa New Year no kay unsa na magkaron 30 31 wala na dayon. So karong Domingo mao na ang pitsa 1 sa mo ni atong balunon no nindot ni mensahe gikan sa buhing pulong sa Dios nga atong pagahisgutan karon mga igsoon. Okay, ang atong pagahisgutan karon ana sa unang Tesalonica 5:16 paingon sa 18. So di na ni bago sa inyo. Pero may namo kadungog niyo may apan ang Dios kapalabas niyo ni kanato matag usa mga igsoon. Unang Tesalonica 5:16 paingon sa 18. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. So sa dili pa ta magpadayon mga igsoon, magampo una kita. Labing gamahan nga Dios, dalaygon ka sa among mga kinabuhi. Salamat kaayo Dios sa imong pag-uban sa among mga padala nga pag-ampo. Salamat sa imong paggiya balahang espiritu. Lord, ikaw lang yun, Lord, ang among saligan ni atong tanan o kay ang imong katubagan alang magyud sa kaapsayan o alang sa kayuhan sa tanan Ginoo. Labi na sa imong mga kanakan Ginoo. Ug nining kagabion, Lord, among padayon nga giimbitar ang imong balahang espiritu nga magauban, magagiya, magalamdag. Wala kay labyan sa matag usa kanamo Ginoo. Imong pulong himuang buhi nganhi kanamo Ginoo. Lord, karaan naman ang sulat sa Biblia. Apan Lord, this is your word, living and active, sharper than any sword, double-edged sword, Lord. Salamat sa Lord sa imong pagabuhaton karong kagabion, mag-aandam ka sa among kasing-kasing gunahuna nga maplastar gayud kini o dili lang nga molabay nga kawang Ginoo. Salamat kayo Dios, dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay. So intro na to mga igsoon. Balik ko na to no. Thankful ba kita sa panahon lang sa Thanksgiving no, sa December. Grabe ka bibo no, nindot kayo. Malahi gid ang kasanag sa panagway sa panahon sa Disyembre no. Thankful ba ta sa tanang butang o panghitabo nga gaabot sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Ang ngayan nga magpasalamat kita kanunay sa bisan malisod nga kahimtang because God is in control and God is working things for our good. So mo kanay gusto sa Dios nga atong ikinabuhi. Puno tao nga puno sa kamapasalamaton. So mo kana ang gusto sa Dios. So mo na maghatag kanatong nagnindot nga resulta kausaban sa atong mga kinaiya o panglangtaw sa atong mga kinabuhi. A thankful person is a humble person. A proud person will never be a thankful person. So amen mga igsoon. Sa atong giuluhan kini og bag-o na to ang title nini. Be thankful always, whether good or bad, because God is in control. So padayon na to nga ako i-share sa inyo no ang
context niini si Pablo nag-auhag no sa pagkinabuhi sa mga katawhan nga labi pang makapahimawot sa Dios pag ginasigay o pag tinabangay. Context niini may samtang nagpaabot sa pagbalik, samtang nagahulat sa pagbalik sa atong Dios, sa pagbalik na Ginoong Hesus. So mo kanay kinabuhi sa Dios nung nagahulat. Una nga punto, thankful person is firming malipayon. Always joyful, no? Sama sa giyon ni Pablo nga rejoice, always rejoice. So muna ang tao samtang hulat kita sa pagbalik sa Ginoo, dit lang mga igsoon na thankful person, firming malipayon, always joyful. Joyful always, no? Tungod sa kaluwasan, number one ginang kaluwasan, no? Number one gina ang mga saad sa pulong sa Dios, no? Una mga igsoon mo na atong makahatag ka na itong kalipay o mapasalamaton kita ni ana nga mga sitwasyon sa bisang unsang sitwasyon nga atong nagkaabot sa atong kinabuhi sa tungod sa kaluwasan ug sa saad sa Dios. Nga ang kalipay nagikan sa Dios ug sa kini kinaiya nga gihatag sa Espiritu Santo. So kana ang gihatag sa balangis for the gift of the Spirit is love, joy, peace, diba? Kindness, goodness, naa diha joy. Ang kalipay naghatag og labing dako nga kadasig ug kalig-on diha sa atong pag-alagad sa Dios ug sa pagtuman sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Amen mga igsoon. So dali ra ni atong mga punto mga igsoon. Sunod, ang Dios no nagahulat, thankful person is firming mainampuon. Prayerful, no? Ang mapasalamatan nga tao, prayerful. Sama sa dingon sa Filipos 4:6. Ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Uban din sila, no? Uban din sila. ang pag-ampo, malipayon, mapasalamaton. So, kaya ang pagka may nampuon, nag-model si Ginoong Hesus niya na. Buntag pa lang sayo, sa dili pa siya mag-ministry. Kadlawon pa, nakita na siya lugar diin. Maistorya niya ang Diyos Amahan, nag-communicate siya, no? Ug ang si Ginoong Hesus sa naga-expect nagadahom kanato sama siyang gingon kun mag-ampo kamo ingon niini nanay pagdahom nga kita mosunod gayod sa iyang kinayahan nga mainampuon kung dili usab kita mag-ampo mo na gingon nako na danger kuyaw atong tentasyon sa atong nahuna atong pagpamulong no atong mga buhat delikado dili kumpiyansa lugar kay pastor lugar kay mga alagad sa simbahan, dugay na pila na katuig nga kastanon, kumpiyansa na dayon, dili na mampo. Muna kuyaw mga igsoon. Kay sama sa akong balikon, ang unang Korinto 10:12 ang nagunahuna nga siya ligon, magbantay nga dili mapukan. Nga naara ba gyud ang atong tawhanon, no? Ang kaibgan sa mata, no? Ang devil na naglibod suroy, no? O una ang pinakapunto ana mga igsoon nga nung kinahanglan ta mag-ampos tanang panahon mao ang dili pagkumpiyansa. Itong ipabalon karon New Year, dili magkumpiyansa. Kananayon gyud ang pagkamay ng puon. Kaya pwede gamiton ang bisan kinsang tao or butang, panghitabo, aron kita mapukan. So, kanunay gyud kitang may nampuon mga igsoon. Kaya mao kanay kahimot-an sa amahan nga mahisama kita sa anak aron matabangan ta nga makalingkawas sa mga tentasyon, sa mga pagsulay ug sa mga buhat sa kaaway. So muna ingon atong ako nakailang nga pastor siya nganong kaning mga dagko nga mga theologian kaning mga man of faith no di ilang kuan gyud grabe gyud pagtuo sa Ginoo
Nganong nagmalampuson man ni sila tungod sa makananayon o tungod sa daghang pag-ampo. So, daghan gyud nga pag-ampo nga sila nagmalampuson, nakalingkawas sa mga tentasyon, nakalingkawas sa mga pagsulay, nakalingkawas sa ilang tawahanon nga gawi. So muna mga igsoon, ug ang sunod, thankful person is mapasalamaton. So bisan unsay modangat man tanong, ang last, pasalamaton kay masaligon sa masaligan nga Dios sa tanang panahon. So muna ang pagpasalamat atong expression in gratitude balik sa Ginoo sa iyang pagkamayo, response nato sa iyang goodness, sa iyang grace, na nga bisan dili ta ngayon iya tang gihatagan. So munang naataan ng pagka mapasalamaton. O labi na kay atong Dios masaligan sa tanang panahon. So malipayon tungod kay puno sa paglaom, mainampuon, itugyan sa Dios kay kasaligan sa tanan, mapasalamaton tungod kay sigurado nga ang tanang panghitabo aduna gayoy maayong tumong og katuyoan alang sa kahimayaan sa Dios. Muna Roma 8:28, no? Dili ta maburing ni paminaw aning Romans 8:28 kay sa dagan sa atong kinabuhi kinahanglan masulod gyud ta diya atong konfirme na nasayod kita diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya ngadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. So mapasalamaton bisan unsay mudangat, meaning we are trusting the sovereignty of God nga siya adunay kagahom nga nagakontrolar ug nagatugot sa mga kakahitabo sa atong palibot, sa atong pamilya, sa atong trabahoan o bisan asa man. So giila nato nga siya gayud ang source sa tanan na nagson may mga panahon nga lisura ni pasalamat oy. Na? Para sa mo gabiyahe, maplatan ka, awaaw nga dapit, ngit-ngit, walay vulcanizing layo. So, isura ni pasalamat, pero salamat sa Ginoo, ibutangan ta kasing-kasing nga nang maginumdum bitaw nga tanang pangitabo gitugot sa Ginoo. Kaya usahay ang mga testimony madunggan nato, mingon man nga basta buluhaton sa Ginoo, wa ginay mga daotan nga makababag, wa ginay daotan nga mga tabo. Labi kay naplatan man ang pastor sa tanang pangitabo na ay katuyuan. Na ay mga alagad sa Ginoo, na mga kakulian sa dalan o uban pa sa lawas. So dili na di ta makaingon nga kanang lahi ang kani dili ni kabuton sa Ginoo. Tanang panghitabo kabuton sa Ginoo. Ay mga sitwasyon lisod kita ipasalamat mo kanang gitraidor ta, no? So, pero ang gusto sa Ginoo mapasalamaton lang gyud ta pirmi, na kay kabalos ta nga siya still in control. Nagalihok siya alang sa atong kayuhan o we know na dili kita niya biyaan palikdan o pasagdan. So amen mga igsoon. So muna atong hinumduman nga ang kita natin mga plano, no? Apan ang Dios mo ay magbuot sa tanan. Usahay atong una mo ni kaso sakto, mo na dapat. Pero ang Ginoo pagad gyapon ang makahukom kung sakto ba atong gibuhat o siya pagad gihatag muhatag og kalampusan sa atong mga laraw ug tinguha. So expect delays because God has another best plan. Sa Isaiah 55:8 to 9, kay ang akong unahuna dili sama sa inyong unahuna ug ang akong laraw mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog ka sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw ug ang akong nahuna kay sa inyong huna-huna. Sa kasagaran sa mga tao, nindot pasalamat no kung blessed kaayo financially, spiritually, materially, ug healthy pag yung panglawas na nindota. Nindota ipasalamat. Wala kay mga problemang dagko, pero ang may tabo, kasagaran, malimot na dayon sa Ginoo. Malimot na pasalamat. So delikado sab na kung kita blessed kaayo kay basin malimtan ang Ginoo, nakatutok na sa mga sarili nga paningkamot, akong paningkamot ni didto nakatutok sa mga kabibo, mga
mga gadget, mga non-stop nga mga adventure, no? Nag-enjoy sa panalangin, pero naghatag sa panalangin, nalimtan na sama sa celebrate sa Christmas. Yung mga tao, gusto nila, unsay ilang madawat, unsay makalipay nako. Nung nalimtan nila, ang unsay ikalipay, sa ilang magka nag-celebrar nga nag-birthday. So, una mga iso, no? Nalimtan. So, sama sa giayon ni Ginoong Hesus nga napulo kasanlahon, usa lang yun ang ibalik, ni daig, ni hapa sa tiila, nagpasalamat sa Dios. Sa munay tendency, kuya na nga tendency, na makahilimot sa punto diri, no? Katong nagpasalamat nga nibalik human siya giayo, na bless siya. Punto na ani nga magpasalamat kita sa Dios bisan ang tambal, ang doktor, ang mga unsa pa diha nga mga tumaagi, no? Nga gituohan nato nga mo'y nakaayo kay kana mao may gipanlanginan instrumento sa Ginoo aron maayo ta. Ang Ginoo pagid gyapon ang nagtugot nga maayo ta. Sa muna mga igsoon sa nangingon ni sa panultihon ni Agor, anak ni Jackie, Proverbs 30:79. O Dios, nangayo ako kanimong duha ka butang, ihatag ang taon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak, ayaw ako himuang kabus o dato. Hatagi ako pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. Di ko natagan mo kung sobra. Tingali unyag dili na ako makaila kanimo. O Ginoo, apan kon kabus usab ako, tingaling matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang akong Dios. So, muna mga igsoon, naagay danger nga kung mablessed ta kaayo, dili tag kumpiyansa kay makalimutan sa Ginoo, no? Or kung nalabihan pud ta kalisod base maka panghilabot ta. Sa thankful person is mapasalamaton kay masaligon sa masaligan nga Dios tanang panahon. Thankful person, mapasalamaton. Like sa kuan, like ang sa verse 18, pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Like ang Job, no? Job nga grabe ang iyang mga kalisdanan. Kung nagkaagi na mong Job, magkakuan ka. Grabe ka pait, grabe ka sakit. Walay bisan kinsa nga tao nga niagi ngadto nga kalisdanan apan, ha? O gani ang iyang asawa giingnan na siya nga balik ka sa ang imong Dios ug kamatay. Apan ang Job, si Job niingon, ang imong silbihan sama sa babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios maayong mga butang ug dili mga kadaot bisan panining tanan nga giantos si Job wala siya makapasipala sa Dios. Muna mga igsoon, gani sa pagsugod pa ni Job, no? Sa iyang mga kasakitan, unang hugda sa iyang mga kasakit, nagsimba siya nga matinud-anon sa Dios, matarong siya naglikay sa pagbuhat ug daotan. Proud kayo ang Dios kaniya bisan nagkasakit na siya, pero giingnan siya nga gisimba man kaniya kay gi-bless man nimo siya. Kasi nga gani gurot yung mga kabtangan. Pero wala man natandog padayon gihapon nga nihapa og misimba siya sa Ginoo. Gipaantos siya, no? Nga bisan walay mga kapasikaran. Ano sa atong mga kasakitan, dili tanan kasakitan nga tungod sa atong gibuhat. Naay mga kasakitan nga wala lamay kapasikaran apan naay maayong linigdangan dito sa unahan kay naaday katuyo ng Dios para sa to unjustice, no? Unjustice, pero sa Dios naaday siya maayo nga giumol, gihulma sa atong mga kinaiya. Sa una ang kasinatian ni Job, no? Nga makalilisa nga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo pa gyud sa iyang lawas. Og niabot na gyud panahon nga ireklamo sa Ginoo. Nga Lord, buutan mo magiyang gikuan bang ipadayag sa Ginoo. Muna ako mga buutan nga pagkamatarong Lord, muna ako mga gihimo nga maayo. Pero ang Ginoo personal nga nitubag kaniya. Kinsa ka man nga magduha-duha sa akong kaalam. Nagpakita ka lamang sa imong pagkawalay kaalam. Sa
kinsa man ta nga magduha-duha sa kaalam sa Ginoo. Bright mo gud ang Ginoo, wise mo gud ang Ginoo. Unsa man ang nangata nato nga mga magtotoo kaniya, na ginay maayo nga katuyuan. So nga na ka dili nato duha-duhaan kay kung mayon ta nga sa man hitabo na ako, uy di malas bagay nako. Kung mayon ta nga na pirmi na lang ta magsubo, wala ta nagpasalamat sa Ginoo. Sumuro ta gaduha-duha sa kaalam sa Ginoo. Nga wala man gid tay kaalam sa kanpa sa pagsugod ang Ginoo iya magyapon ang kaalam. Og dayon ang tubag ni Job, na side ako nga gamahanan kaayo ug mahimo mong tanan mong nga buot mong buhaton. Nangutana ka ngano nagduha-duha ako sa imong kaalam, nga unta wala man ako kahibalo. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, mga kahibulungang butang nga dili ko gayon matugkad. Sa tungod kay dili nato matukib ang mga pangitabo, mao na nga makasulti ta bisag unsa. Pero wala gid tay kaalam kahibalo unsa ang tumong sa Dios nga nahitabo man kana sa atong kinabuhi. Masayra nato na sa unahan. Dito nahibala nato giun sa pag-bless sa Ginoo. Si Job no, kapila gi-times 2 ang iyang mga nangawala sa iya. Sa mga igsoon, di panalanginan sa Dios ang iyang katapusang adlaw. So daghang panalangin. Sa unsa may mga panahon nga dapat ta magpasalamat mga igsoon. Kung buntag magpasalamat ba ta nga mibiglisyo ang haring adlaw or mareklamo ta? Katulgon pa man ko, oy, hayag naman kayo. Or gabi dalian na ngit-ngit, oy. Nindot yung pahulay gabi kaysa buntag, di ba? So, straight ang ulan. Reklamo. Di niya po makita ang masalamat, straight ang ulan. Pero, init naman hayag naman init. Inita kay karon, oy. Saan naman So, mo yung mga panahon nga dapat magpasalamat. Gabi man, mabuntag man, init man, ulan man, magpasalamat sa Ginoo. Naganit ko yung nakuan nga, nagtan siya nga, ulan na sam, nakaingan ko nga, kabalo ka, kuan ka ng God causes the rain. Bisa ako dili mo kalikay na nga, magkakuan yapon, complain pero makaamgo po ko sa unahan. Uy, ang Ginoo may nagbuot aning ulan. Sa muna ay balatian, no? Pasalamat sa Ginoo. O wala, pasalamat sa Ginoo. Naay kwarta sa kay naay magtiayon ka sa gara, no? Kung walay kwarta, gubot, no? Pero naaga ni kwarta, labing-labing. So, kinahanglan magpasalamat. Giaway ka, no? Ang tanan pasalamatan, no? Kaya ang tanan kabubuton man sa Dios. Muna mga panahon nga dapat magpasalamat. Literal, tanan nga panghitabo kay naamay katuyuan. So, nahitabo ng tanan kay gikinahanglan man o gipaniguro sa Dios aron sa pag-andam kanato, paglig-on ug pagpalalom sa atong relasyon kaniya. Dili magin mag-enjoy ang Dios nga magtan-aw kanato nga nagalisod-lisod, di ba? Dili man na sahay magkakuanta ba nga nalipay lugar ang Ginoo nga nag-antos ta sa atong kahimtang. Wala oy. Ang gikalipayan sa Ginoo ang iyang gilantaw nga kabulahanan pohon kung kita makalingkawas na sa mga kasakitan. So, lahi na ta nga tawo, humanta gipaagi og mga sitwasyon ug naka-injure ta, lahi na ta nga tawo pag-agi na to diha. Paggawas na to diha sa mga kasakitan, lahi na kita nga pagkatao. So, kalingkawas ta sa mga kasakitan. So, ang Ginoo mga panalangin dinhi man sa yuta, maingon sa langit, no? Kaya dili man tanan blessing, na diri lang sa egg. Naluyan niya, oy, namatay siya, pero namatay lagi, pero gustuhanan man to. Namatay siya nga nangalagad, di ba? So, ang panalangin maingon sa diri sa yuta, maingon sa langit. Kaya ang blessing dili lang diri sa kalibutan. So, challenge na to mga igsoon, no? Sugod karon paingon sa New Year ug himuon natong lifestyle nga pangitao nato ang rason matag adlaw sa atong ipasalamat sa Dios. Bisan na sa kalisdanan. God is good and He will always be good. God is good and He will always be good. We need to preach that to ourselves during dark times.
this message is to season us of suffering. Masison ta, maanad ta, dili na ta tablan, no? Masisons. Pareha sa simento nga ipasison sana para mugahi ay sa ano dayon agi. So yan no. God doesn't remove the problem but He provides strength. So, amen mga igsoon. Ug sa atong panapos conclusion, sa kasakit ug sa kalipay, sa kawan-on ug sa kaharuhay, mura man kasal. Kinahanglan nato dawaton ang bisan unsang mudangat kay kana kabubuton man sa Dios ug tutukan ta ang maayon niyang mga plano ug kabubuton sa atong kinabuhi nga maghatag kanato kabulahanan. Amen mga igsoon. Mao kani ang akong panghinaot ug pabalon kaninyo, kanako usab no dili lang kaninyo. Alang-alang nagtudlo ko ninyo nga ampo gid mo pirmi ha, lipayon gid mo pirmi ha. Pasalamat nga ako wala. Apil ko mga igsoon nga ning New Year nga kita magmalipayon kanunay, ug mainampuon sa nang panahon ug magpasalamaton sa bisan unsay mudangat kay kana mao ang kabuton sa Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Mo kana atong murag ilihi nato sa kalibutan karon na may mga lihi-lihi. Lihi-lihi nila. Ipasabay nila lang mga motor, pabuto, di ba? Mga kay pang-abog daw si demonyo, daw kay ang gaabog kay demonyo ang kinahiyapon. So mura po'y maabog so kung lang mga igso ano, dalag tinuod. So ang imong lihi pang pabuto, so padiha saba kabanha. So pag-abot sa sunod tuig, pag-abot sa New Year, pila ka bulan, mao gyud imong nasinatian, nagiaway imong ginikanan, imong pamilya, nagput ang mga kaldero. So muna kay inyong gilihi, dili man ang pulong sa Ginoo. Bitaw kung lang mga igsoon. Ug dinhi natapos ang atong mensahe nga gipaabot kanato nining kagabion. Magampo ta og dayon sa atong closing prayer mga igsoon. Labing gamahanan nga Dios, salamat Lord God sa imong buhing pulong nga ipaabot ka namo Ginoo, imo na sad gipalabas ka namo ang karaan na pirmi na namo nadungog apan Lord mga labas nga aplikasyon Lord himo Ginoo nga musunop gayud kato Lord sa among mga galamhan sa among kasing-kasing unahon na Ginoo nga dili gayud kato mulabay nga kawang Ginoo ang kinaiya nga mao gayud ang maisok dinhi kanamo Ginoo Lord pagkanindot sa Kristohanon kon ang kinaiya nga gikan kanimo maanaa kanamo Lord ang pagka malipayon Lord pagka malipayon ang kanunay ang pag mainampuon sa tanang panahon o ang pagkamapasalamaton sa bisan unsay mudangat pagkanindot ka Lord sa dagan sa among kinabuhi mga Kristohanon ug Lord ikaw gayud may muot kung kana ang among mga kasing-kasing Ginoo. Salamat kayo imo Ginoo nga maumol kato sa matag usa kanamo Ginoo. Dalaygon ka o Dios ug amo sang iampo ang among panagbulag-bulag ikaw Lord ang imong kalinaw, ang imong grasya, ang imong protection, provision ug sa among pagkatulog karong kagabion Lord hatagan mo unta sab kami og maayong kapahulayan ug imong pabalikon ang among kusog ug maayong kabuntagon ug mga adlaw Ginoo. Og sa mga nagabalatian ikaw Lord nga wala makapadangat sa ilang mga pag-ampo bisan mga ginagmay nga mga pag-ubo ang pag-ampo Ginoo Lord God nga ikaw magahikap magapaabot sa imong pagpamuhat kaayuhan mga panalangin ka sa mga tambal mga pagpangkilot panghaplas pagkaon Lord ikaw Lord manalangin nga matagbo ang mga balatian hatagag kaayuhan ang imong mga kaanakan Ginoo sa mga nanginahanglan financial ikaw sa Lord mga tagbo mga paigo o mga gamit kag mga katawhan nga matabangan ang mga naas sa kalisdanan Ginoo o mga unsa pa nga mga problema Lord aduna may mga kaigsunan mga pamilya nga adunay panagbingkil ang gugma imong ipahari ipasinati Ginoo. Salamat sa imong kamaayo sa tanan nga among kalampusan karon ikaw Lord among gila nga naghatag kanamo kalampusan naghatag kanamo
kadaugan salamat sa imong pag-uban Ginoo. Kanimo namo ibalik ang tanang pasalamat ug pasidungog kay takos ug angayan ka man niini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Amen mga igsoon. Amen. Salamat sa Ginoo ug bye-bye kaninyong tanan. God bless everyone. Bye-bye.